Okay. Sa akong wala, Kababe. JNG Boys, RHBB Assassins. Let's go! Sa akong to, huwag na represent. Mag-ingay ba ang youth mo? Go, free yan! Yeah. Okay, human na sila lang. Kanang kwentos. Gipili ni youth nung siya muna. So, minata, Raruan Kababe. Yo, check! Ilumak! Hagda kontra luway kaduha. Ang uluhan ni ining away. Pila ka tuig na milabay, gibilinig tagurhaay. Pero usa ko magpadayon bay. Aduna gipangutana. Bibalik baka kay makasukol na kag sinuwatay, ubasin magsuroy ra kalamay. Maayo nang magklaruhay. Kay kusog ko ni sagda, mao naglibog ko. Kalamay inyong produkto, pero halinon pang pinya to. Matabunan dyan yung MC wannabe. Umuadto ko. Kay dugukon dyan si Kababe akong tinuod niya MC Do. O dugukon MC Do. Kuha ni mo Do. Katong away na to sa una, wala to'y sagol nga binas. Ay, nagsalagma. Kaya ang judges dili bias. Sa among kahay, mura baga sa kayong kintod cloud. Ang imong gisakyan kay di malas. Tulo ka check sa among ron. Murabag logo sa Adidas. Oh. Gamit akong nga tinta sa pagsuwat. Ata sa lukos. Mugahi og mulikon rin mong suwat. Ung magamit ka grubos. Pili mo na ka mubaliban na nga away. Kay dili man ipugos. Dili ko trabahante ni mo straks. Pero kitagaan ko na mo Christmas bonus. Oh. Mga putahe kong nagkikipara. Para sa imuhara. Gilutob tarong sa kusina, usagi butang sa lamisa, o di ba pagkayahay sa bisita? Giandaman mo rag pista, pero ayaw man kalimot sa panultihon niya, ang unang mabusog, may una nga musuka. Mao nga kung pildi ka sa una, aw, pildi lang gihapon ron. Kung daog ko sa una, aw, daog lang gihapon ron. Pariho ra ang resulta, lahira ang panahon, murabag head-to-head match-up sa finals ni KD nga to kang Lebron. Pero kung gusto ka makabaws sa pildi ni mo sa una, dapat ka makabaws sa patyanan sa imong kontra. Kaya kini mong kontra, bisag walay kaabag, wala ni kaila o gaba. Oh, dugay nang walay away, pero ani aga pabilin gihapong yawa. Ako ang pinakagarbo sa buhol, nabaw pang President Garcia. Ang mga barag awas mura magtubig sa Valencia. Ang gilawmon na yaw sauma kung ganahan kang dili madisgrasya. Imong labganan niya kung giandam, kinutkutan nga mina sa Garcia. Usa ka sa 15, una sa pizza 15. Sigurong daog ining gabi inilog bisan asa nga dirbe. 600 nga pusta sugale. Lugruhi pa og giste. Kung kakuha ka sa balanse, daw kong permit 420. Yawa! Ronward, yun to. Yo. Wa na intro. Dunggab na dayo no. Buak nga bildo kay mataga karumpit sa pinsinga. Murag sweldo, pwede ko basta-basta magpapildi bay. Maunay bulanon. Di magduha-duha mo patay, bisag na apay. Maunay bulanon. Ipakaon ko ninyo maayo. Maunang salamat. Kung mauna ang dapat nga. Maunang mataga kay kung magrapoy kinabuhi. Sagana makawagtang. Gitagaan ko ninyo ko'y kinabuhi. So patay ni akong nakaatbang, oh patay. Ako ang nakaatbang. Pasalamat ka wala ko. Makatarog pangandam pero akong kumo makatarog. Na ay ngipon nga mga tangtang kay inani ko mo duwa, siguradong na ay maguba nga nawong. Murag ni inog tuba, tulog tunga kagalon ni ang baka sa suba nga lawong. Ayaw na lang paghandong nga masalbar pa kasi imong dala nga gahom kay wa ko'y salang mo patay. Ako gitugutan, gamit akong letra, daghan akong gipugutan maong adyaw pagjama-jama. Pag binuutan kay tagahagna, bay, gahi akong pinulungan. O gahi akong pinulungan.
tanan akong nakalaban kasagaran kaon. Sa bracket ikaw akong tangtangon labon, ikaw akong nataparan. O nataparan ikaw akong tadtaron karon. Kay wa ko'y planong makilumbas mga bugo, mga impas magkadugo, mga ugtas makatugtas, kada tugpas mga kumo. Kay karong gabi una, ikaw ang unang tumba, wa nakakabantay bay. Imong gitumban bumba. Imong gitumban bumba para lang ako mo daog, ako ning gitun ang kontra. O round 1 pa lang tawag ako laog kay ako na ning gitun ang kontra. Kaya ito ng kontra o ito na tikanaan lang kas akong tinae. Nighuman aning duwa ako na lang kang tinae. Round 2, kabante. Pagkabalo na ko nga si Yot sa kong kontra, gipabalo na yun ako ni Cholo nga akong higala. Pero imbes ka siya matingala, nagmahay nuinin siya. Kaya matod pa niya, ayo pala giputla na laginhawa sa una pa lang nga birada. Pero mana, ato na lang palabyo ng panahon. Pero ayaw raman kalimting, nurse nung akong isuon. Trabaho niya ang iiway kas kamatayon. Mao nga, pero di nyo ka mapasalamaton. Kay ang salamat kuwangon. Kay bisan unsaon, ang salamat kuwangon kay walay kantidad, ang utang kabubuton. Kung sa primera gipadagan, sa segunda na lang taman, karira ni mo hip-hop din na mudangan. Kung sa primera gipadagan, sa segunda na lang taman, karira ni mo hip-hop din na mudangan. Pangandoy ni mo hip-hop, ako nagibuslutan, maong kambyo sa trisira, dili na kinahanglan. Gawas na lang siguro, o kwarta na hisgutan. Kargada ko sa pistola ko nga dala sa una, 45 nga karaan, Jordan. Adunay bago nga issue karon, 45 nga si Donovan. Pagpatay ni mo kulira, dili mao ang suliran. Para makuha ang sakto nga anggulo, duha ka 45 ra ang kinahanglan. Duha ka 45 ra ang kinahanglan. Fuck. Pero kung magkuwang, aduna pa'y uzi gagida. Nga mo ratsada ni Mubay. Ang mga bala, homing missile, punteriya untuway. Punteriya untuway, yun no, diba? Kuha. Maong ayaw hagitang tagaluway. Mapadunggabay, sunggabay. Maski na pinusilay, kaya dagato ni mo patay. Bye-bye, bye-bye maninda kag kalamay. Kaysa kagamay, sa imong lawas, kaya rang ibalibag. Sa kahinay sa imong bara, kaya rang ibadibag. Bilaran ka nga murag, ngan syudad nga walay tag. Na ang mabilin, ngan sa inyong lungsod nga walay jag. Mao nga, kung para ninyo akong mga gipangbuga generic ra, mo na gapaila nga akong kontra hinay ra. Maayaw mo katinga, muwagyo ko mo bira kung si Kinsa gyud siya, kaya gida ko nga mga bala, walay si Kinsa nga giila. Utro, usa ka sa 15, una sa pizza 15, sigurong daog ining gabi inilog bisan asa nga dirbe. 600 nga pusta sugale, lugruhe pa og giste. Kung kakuha ka sa balanse, daog ko pirmig 420. Ang gabi. Round 2, Yotno. Yeah. Pagkadugo ni karon, kay akong samara ng hari murag na ay prosesyon kay manggawas ang pare. Usa ka buwang nangandam pero buwang pasagahi murag usa ka buwang piso nga sa buwang na gitare kay kung ako na manghasi. Mawad-an dag puso, mabali ang busok. Hangin ray kadaghan nimo, napalit ang utok imbis mabaid na bulok. Grabe ka humo karong nasapid ka sa hait nga karit na tusok. Karit na tusok kay hait na tusok kay Decide. Go, go. Go, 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 go. Go. o gipil din ako nimo. Pwede pa ko kabalo sa una.
O gipildi na ko nimo kay di pa ko kabalo sa una. Maong di mahilo na akong kalag kung di makabalo sa una maong tarunga. Kay mga tira pataka sungong pambata. Nagdara kag saba, nagpabutog lang taka. Pula po akong dala. Mutuhog ang pana, kusog ang tama, matulog ka nga. Sunog ang baga. Kaysa bisyo di mo undang. Unta ang diretso nakakabuang. Ug sa sunod di mong dagtot. Saminteryo nakadagkutan kay. Saminteryo nakadagkutan kay. Wa na kay ugma, ikaw maoy dugta. Ikaw maoy dugta. Di ni magsilbi ning ka ba? Wa na ko'y kulba. Di magsilbi ning ka ba kay wa na ko'y kulba. O gamit akong dugo. Gamit akong tinta. Dugo nimo kabape na ay patay sa kong suwad kay dugo-dugo ang agi. Dugo-dugo ang agi. Si bugbuhol nagtapok. Pero di may paalkanse sakto lang si bugbuhol kay buhol na sad ang mo abante. Buhol na sad ang mo abante. O Damay-damay. buhol na sad ang mo abante. Tatay. Kay last na round, akong idiga na gurot. Iabot ko dire nga nay dagang nga. Kay last na nga round, akong idiga na gurot. Niabot ko dire nga nay dang gamay ka kapungot. Ni kinsa dili ni muyot kundi ni samot igurot. Magstoryar ko tang mga itom manunwan pang tuman. Gipahibaw mi nimo sa mong kontra miagi pang buwan pero kining buwan upat ka tuig na nga nagandam. Mong bro, imo jugong giskam. Sa manuwag yun ni tagam. Akong gipangayo kusgan pero dili ka tong kusog mo gan. Maong nagsuwat kay giingnan pero di ako yung nagtudlo. Nangawat nga kasakpan pero di ako yung nagtudlo. Iatubang ko di akong tudlo pero wata ka gitudlo. Ako rabit ang gipasimot ang bahos bilat si mong mama gamit akong tudlo. Oh, kan aring tunga nga tudlo. Oh, kay upat ka tuig nang gandam ni siyot. Sa kataas sa preparasyon, pailangan na ay pagdumot. Oh, upat ka tuig nang gandam ni siyot. Pailangan sa kataas sa preparasyon, pailangan na ay pagdumot. Mura bag na sakit sa kasing-kasing, kay ang dughan gahuot. Wala kadawat sa kapildihan. Naaman unta kay kamot. Kibaw mo yang nasuwat, upat kapadang nahurot, mga 7 galong singot og ang iyang nahurot, upat kapadang nahurot, mga 7 galong singot og mura nag-islander ang gibagon sa kubal sa kamot. Nya zero pa ko nimong sex life. Matod pa ni tut mao na nga kabalo ko nga kubalan ka kamot. Ira sa mong balay. Upat pa kabulan pero kabalo na miiyot. Sometimes siyo. Hulo famous kinamot. Nya diri pagid buot. Kinibala na ko gibasted sa misag na kinhibawan di nga pisot. Kaluoy bagyo nimo yot. Pero naapay chance nga ikaw makaiyot. Pamayot, di ganit palubot. Pero ayaw ng palubot sa pareho na mong migo sa mot. Kay kining among mga ot, color ay daot, pero tinudon nga doot, sa imong baba mo lusot. Yut mo sa sumpakiay, pero untoy sa ilang balay. Ampay ang binalihay, sakit binalihay, ipasuway. Ransako ninyong panimalay, imong tatay nga nay gamay, sa atabay magkumbitay, batin imong dagway nga nanay, datugag 5 sako nga kalamay. Samtang ako ang 69, ang pinalangga mong inday. Maong sunod pag hinay-hinay, ayaw nag-agi og luway. Kay suklang kag binuntagay, basta kay sinuwatay. Kay kining gihagit nimo og sinuwatay, hait nga sundang sa luway. Sa mga gibantog diha, sa mga gidungog diha ako no sila kay bantog. Aksyon na mo pangurog karon nga ako na ang miantog. Usa ka sa 15, una sa pizza 15, sigurong daog ining gabi inilog bisan asa nga dirbe 600 nga posta sugali lugruhe pa og giste siguro kakuha naman siguro ka sa balanse tara magkuha na tag 420. Ano to?
imong katapusan. Check! Imong kat Last one. imong katapusan akong unang kadaugan. Akong unang kadaugan, makauban man o madayuhan madauban. Madauban kay makauban man o madayuhan madauban. Kay madauban kay kay madauban. Makatugan na imong mga madauban kay kusog kayo imong kontra o kusog kayo maumura kang nasunugan. Mura kang nasunugan, makatugan ra imong mga bara samtang ako sa kaala makadugang. Sa kaala makadugang kay maay. Sa kaala makadugang. Magkapresyo ang punuan kong sa ulo na patungan kay sa ulo na patungan kay maayo ko mo trabaho. Tanang trabahoon mga human. Tanang trabahoon mga human. Style na lang kay wa nay mabunlot pero imong naong mura gamugot unsa man kam daog na ka pero di na ako kabawi bay so sunod na lang na liga kay bisag imong naong grabe mamiga istingawa tanawa buhok mo pa nang ihapsay pero patay gyapon ka kay ikaw mo kabantay. Coba kita terus.